Pagkadabis sa kinilaw, uy, unya alalayan pa jug jambul-jambul. Mao ni pinakadabis nga kaon mga tats nga mabusog jug ka. Kay nay kinilaw, nay sinabaw, nay pinaksiw og bahaw. Asa pa ka. Sa atong dulong kay nagsugba pas lagbangsi. Ay, mabali. Sugba ni tanan? Maodeng busy pas lang mga tats kay giundang nga di ilang habwa kay nagrelax sa kadiyot. Siyempre mga tats mo request po dano nga i-appeal po ng repolyo diya sa sinabaw. Ang tubag sa kong kauban mga tats dili daw siya magsabaw, magpaksiw daw siya, pero i-appeal gyapon daw to niya. Aw, pwede di ay na. Aw, di na lang gud ta mulikramo kay nga naman sila man nagluto. Igo ra man ta mula mo diha. Mo nang busy kay natong kusinero da mga tats. Tanawa gud no, nag-aso-aso na kay grabe siguro krudo gibutang ani. Samtang nagluto to sa dito mga tats, akong gitan ako nanabay kanon. Aw, atchop na po di ay, nana po di kanon. Onya dili po sa kong kilid mga tats, nagkandos ang mananagat kay naa din na ngay ang libor. Wow, kabuutan po sa mananagatan. Aw ng matatso, ang happy time gihakpan og katulo. Asa ka diha, igo ra na ngayo diya ni Saka. Tanawa tong amigo perting lipayan niya kay nakasud-an na siya. Mga tats ang mananagat angin toy ampo nga makagrasya pud sila. Sama ani karon no, nagkilaw-kilaw mi diha, libre biya na tanan, pati lamas diha, pati isda na tanan libre. Mga tats kung sa kamayo sa tao sa tuwa mga tats, dili na to angay abusuhan para mapakita pud sa gamaayo pud sa tuwa, di ba? Ana ra man na. Tanawa kong kauban mga tats, iya kong giingnan nga siya lang daw luto. Relax lang ka diha, bidyuhan lang daw siya. Oh, ingana ta ka maayo sila, di ba? Tanaw ng kinilaw na to diha, galaway-laway naman taan niyo eh. Atchop na. Sili re katapat diha mga tats. Wow na. Ako na. Tats, napay subaw no. Itinit ng taklob. Flying fish. Samtang gitak-ang to pinakso dito mga tats o gitimplahan pod ang kinilaw, ila sa ning gitiwas og gabwa para pag umanlag kaon wala na stay balikon nga trabaho. Di kumutabang mga tats, sila sa kay sakit kong hawak. Ni kay mga dagog lawas ni. Sila sa tong buyag. Buyag. Putot lang buyag. Okay, nagbudiga, maglimas magluto. Mao din ang operator matatso nga perting butan na kato nang hatagan niya og kining pasahero niya matatso. Tanawa napag-cute pa pero ampay jud na nila. Og di magdugay matas gikuha ng kaldero kay perting jungod tuma or perting na duslaa. Ang problema mao ni ang nahitabo. Karon na ano, abot na. Ay ang problema ang luwag. Ay, hagkaton lang naman. Oh. Asa man ang isda diha? Ang isda na sa lalom. Para murot ang gulay, isda na pod. Ano na tira ng luto. Pinakalit ba? Onya mulikramo pa ka. Paglamoy na lang diha kay ang kusinero naghikay sa imuha. Bitaw tats ay mga buotan bitaw na itong mga amigo mga tats. Pero sa tinuod mga tats lami yung kay ning jambul. Tan-awar ko no gibahog na sa mga amigo ang pinaksiw diha kay nga naman di na makaya ang kagutom. Mga giniingon mga tats basta jambul gani ang iskutan mabusog jud ka bisag unsa ang sudan diha bisag bahaw pang kanon diha basta jambul gani lami jud kay na. Kanang pula nga sulpin mga tats sinabaw na wala na nila gitagad kay naay kinilaw, naay pinaksiw nga with repolyo. Hapkok pa jud. Unya mo lang sa to. Pilihog na lang tag share diha. Thanks.